sa ato paghisgot sa iyang pulong, no? Magampo na kita mga igsoon. Labing gamahan nga Dios, Lord God, dalaygon ka sa mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pag-unong, pag-uban, Lord, dili gay namo mahimo, walay kahimuan, walay kalampusan, kung wala ang imong pag-uban Ginoo. Mahimong Lord makadasig, makalipay ang imong pag-uban Lord sa mga buluhaton, Lord God, labi na sa among prayer meeting Ginoo. Salamat nining kagabion sa mga kaigsuonan nga imong gi-sustain ang mga internet connection, gi-sustain ang kalagsik sa panglawas, Lord, nga aron Lord sa among pagpaminaw, Lord, maayo ang among panghunahuna, giyahan nimo Lord, ubanan nimo sa imbalahang espiritu Ginoo, Lord, nimo ang Lord buhi labas ang imong pulong nga ring sa among espirituhanon nga pandungo Ginoo. Tabangan nimo kami, ubanan nimo kami. Mayan man Lord, ako nga imong instrumento Lord, ikaw lang yun Lord ang mahimaya, ikaw Lord ang among masidunggan, gamita ako Ginoo, Lord, alang sa pagpaabot sa imong mensahe nga magadasig dili lang sa katawan nga makadungog kundi apil ako Lord nga imong gamiton Ginoo. Tabangi ako Lord nga ang mugawas sa akong mga baba Lord, gikan gayud kanimo Ginoo Lord, walay nga ako lang Ginoo kundi gikan gayud sa imong buhing pulong mga prinsipyo Lord nga gikan kanimo Ginoo. Salamat sa imong pag-uban Lord God, salamat sa imong pag-unong kanamo Ginoo kay wala kami mahimo kung wala ang imong tabang andama Lord ang mga kasing-kasing una-una sa pagpaminaw sa imong buhing pulong. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Mga igsoon, wala lang ko makasulti ninyo no nga itong una na itong pag-isgot sa Joshua or Josue 1:5 paingon sa 9, part 1 pa ito mga igsoon. Dayon karon mo ni ang atong part 2. So, basin mo abutaan ng part 3. No? Kaya taas-taas mo ang nakuha nato ng mga pagtulog na dinhi. Dayon, balikon ako basa ang whole at tibuok na verses no? Josue 1, kapitulo 1, versikulo 5 paingon sa 9. Sa Bisaya nga version, giingon dinhi. Walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Mag-uban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moses, ug dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan. Lig-una ang imong kaugalingon ug pagmaisog kay mangulo kanining katawhan sa pag-ilog niining yuthaa nga akong gisaad nga ihatag sa ilang mga katigulangan. Apan lig-una ang imong kaugalingon ug ayaw pagtalaw. Pag kinabuhi subay sa tibuok palaod nga gihatag kanimo ni Moses nga akong alagad. Ayaw isalikway ang bisan unsang bahin niini ug molampos ka bisan asa ka. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabi. Ug pag kinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini ug magmauswagon ka. Hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka ug magmauswag maisugon. Ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios mag-uban kanimo bisan asa ka. So muna mga igsoon in the context mo ni ang time nga si Moses namatay na ug ang iyang pangabaga ang iyang sidekick mao man si Joshua. So siya ang gidasig sa Dios aron mo'y mangulo. Mo ni atong giuluhan og paglig-on sa Dios. Una nga punto, diha sa iyang mga saad. Iyang paglig-on diha sa iyang mga saad niya gipakita ang sigurado nga kadaugan. Sa muna mga igsoon ang una nato nga part 1 sa atong pagtuon pag-share niini mga igsoon. Then kani ang ikaduha ang nga paglig-on sa Dios nga siya magauban. Sa verse 5b, mag-uban ako kanimo. Sa verse 9c makita nato diha ingon ang pulong sa Dios, ang Ginoo nga imong Dios mag-uban kanimo bisan asa ka. So pag kanindot kayo nga saad ng mga igsoon, kung siya magauban unsa pa may angay nga kabalag-an ni Joshua,
malig-on gid siya, madasig gid siya nga ang Dios nga labing gamahanan mauban nimo. Grabe ang imong kumpiyansa. Dako kayo nga suporta ang uban kanimo mga igsoon. So kung sa ato in application sa ato, kung uban ka nato ang Dios, unsa pa may angay tang kabalakan nga naa man niya ang tanan. Kung siya magauban no sa bisan unsa atong kahimtang, dili lang kung sa kasal kay kuan man na siya. Till death do us part, no? Ang sa kasal till death do us part. Kamatayon lang ang no makabulag. So, pero sa Ginoo walay ending, no? Siya magauban bisan kanus hangtod sa kahangturan, no? Nga na ang saad sa Dios, no? Dili lang kamatayon ang makabulag kundi walay makabulag bisan kamatayon. So diha no ako ang Dios magauban ang proteksyon no moagi man kag mga kakuyaw kaguliyang pero naa ang proteksyon sa Ginoo. Kung itugot man niya naapod siya katuyuan ang provision ang guidance no siya ang Dios nga atong ang labing gamahanan God Almighty. He is our creator, no? He is sovereign God. He is faithful. Matinud-anon siya og siya forever eternal. Ang iyang gugma walay paglubad. O makita nato no ang iyang mga pag-uban panahon sa mga man of faith sa giunsa niya pagprotektar si Daniel no ug ang iyang mga higala. Si Daniel katong gibahog siya dito sa leon no lions din no dayon ang iyang mga higala katong sunog dito sa grabe kainit nga kalayo no makita nato ang pag-uban sa Ginoo ang pagproteksyon diyon siya niya pag-provide si Elijah no gamitan niya bisan ang mananap mo gisugo aron dadhan og pagkaon si Elijah no so og labaw sa tanan diun sa pagpakita sa Ginoo ang iyang dakong paghigugma sa kalibutan. Iyang hatag ang iyang pinaka bililon kayo, iyang pinaka precious kay sa tanan, iyang gikaymutan pag-ayo nga mao ang Ginoong Hesus. So, nga na ang Ginoo nga atong nga muuban ka nato gani pagkatao ni Ginoong Hesus unsay ingon nganli siya Emmanuel. God is with us ang Dios magauban kanato. So munang nindot mohawid no sa saad sa Dios kanunay sa atong mga paglakaw, sa atong mga pagabuhaton, sa atong mga desisyon sama sa giingon ni Moises nga kanunay gid malakbitan sa mga wali na nga mulakaw lang mi Lord kung muuban ka. Nga na bitaw nga mga paglakaw sa ato pa walay pagbuot-buot no. Kundili nagaagad sa Dios sa matag buhaton. So mao kana ang sugo, no? Sugo sa Dios no. Ang gipamulong sa Dios nga siya magauban. Uban na diha ang iyang otoridad, gahom ug ang iyang presensya. So ang ayan ta mo salig niya na mga igsoon. Amen mga igsoon. Kung kana saad man kana kang huswi apan ang New Testament gipalabas diha sa Mateo 28 no 18 paingon sa 20 sa diyang miingon sa Ginoong Hesus miduol si Hesus umingon kanila gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta tungod niini sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinunan ng tanang katawhan sa kalibutan unyagi sila sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So naa ang iyang pag-uban dili lang kang Huswi or kang Joshua. Naa ang iyang pag-uban sa iyang mga tinun-an. So gani ang dugang pangapagdasig ingon sa Roma 8:31 karon sa man atong ikasulti mahitungod niini kun dapig kanato ang Dios kinsa may makigpatok kanato. Sa English pa if God is for us, who is against us? Kung kauban na to ang Dios, diba kung kadungog mo lang sa kanta no, kasama natin ang Dios, di ako mangangamba, di ako mababalisa, di ako malulungkot, di ako matatakot, dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod, dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. So
kasama natin ang Dios. Naa gyapon ang kabalaka pero mapulihan sa kadasig, kalipay, kalig-on kay kasama man ang Dios, kauban man ang Dios. Mo gina ang itanom sa una dili malimot nga ang Dios nagauban niadtong iyang mga katawhan, iyang mga tinul-an. Sa verse 5, balik ko nako ingon diri sa Dios kang pagdasig niya kang Joshua, walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi, mag-uban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moses, ug dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan. So kanang word diya nga ingon sa pag-uban kong kang Moses. Yun sa man pag-uban sa Dios kang Moses. Grabe mga katingalahan nga nagiyan, mga milagro, no? Gikan pa sa baby pa siya, giun siya pag safety, gisulod siya sa basket, nga gibulit sa asfalto, di ba kuan dito sa dapit sa ay tubig, di ba? Og milagro kaayo kay ang iyang inahan mismo ay kay giadapt gisagop man siya sa harianong panimalay og ang iyang mismo mo nahimong iyang yaya, mo nahimo niya tig-atiman. Oh, di ba? So grabe ang pagpastar sa Ginoo, no, kang Moses hangtod sa iyang pagbiya sa wala siya nawili sa harianon nga panimalay kay iyang gitabangan ang mga katawhan sa Dios. O labi na gid panahon nga siya gipadala na aron mangulo sa katawhan paggawas didto sa Ehipto. Gipakita didto ang mga milagro nga atong tan-awon katong 12 ka hampak, no, sa mga taga-Ehipto aron pagawason nila ang mga katawhan sa Dios, mga Israelita. Ang tubig gihimong dugo, di ba? Mga paki, dagsang dito, mga tagnok, mga langaw, nangamatay ang ilang mga mananap, mga hubag. So ang Dios may naghimo ni ana. Gaulan og ice, mga dulon, ug tulo ka adlaw nga kangitngit, ug ang pinakasakit katong kamatayon sa mga kamagulangang anak. So, mga igsoon, ang pag-uban sa Dios kang Moses ug gipagawas sila og padayon ang Dios nag-uban pinaagi sa kung adlawan panganod haligi murag haligi nga panganod dayon kung sa gabi mura pug haligi nga kalayo, pillar of clouds, pillar of fire na mga igsoon. Dayon pag abot sa panahon nga na-trap sila, wala sila laing kapangingnan, no, ang Ginoo mo'y nagpaalingkawas kanila mo rin tong gipikas ang dagat nahimong murag nga pundo, murag paril ang dagat ug mala ang tunga ug maayo ang ilang paglakaw. Unang di sa ilang kabalaka kataranta kani ang ipamulong sa Exodus 14:14, paghilom lamang kamo kay ang Ginoo mo ay makig-away alang kaninyo. So muna ang pag-uban ni sa Dios sa panahon ni Moses, no, sa katawhan nga gipanguluhan ni Moses. Salmo 46:10, siya miingon, hilom og ilha nga ako mao ang Dios. Pagabayawon ako sa taliwala sa mga nasod. Pagabayawon ako dinhi sa yuta. Sa English, be still and know that I am God. Sa ang gandiri, ang Salmo 46:10, kani di ay sa direktang sugo kung subayon nimo ang context, no? Direktang sugo gikan sa Dios nga hunungon ang atong walay kapuslanan nga mga pagpaningkamot labi na sa pag-atubang, no, sa mga butang, sa mga pangitabo nga dili nato kontrol, no? Hunungon ang mga walay kapuslanang paningkamot pag-atubang nato sa mga butang nga dili nato kontrolado. Siya ang Dios nagahangyo kanato sa pagtangtang sa atong mga bisan unsa nga mga pamaagi hinagiban aron atong buhaton mao ang pagbarog diya sa pagdaig, pagsalig kaniya sa iyang kagamhanan. Ingon nga Dios, siya ang sovereign Lord, siya ang matinid-anon nga Dios, siya makagagahom sa tanan ug dili gayud siya mupakyas. So amen mga igsoon. So amo kana ang atong ang pulong ug sa atong panapos, mao ang pulong sa Dios ug sa atong panapos. Conclusion, angay kitang magbadasigon kanunay, no, sa pagpangalagad kay wala kita mag-inusara. Usahay murag abi nato wala tay kikampi. Abi nato nag-inusara ta. Abi nato kitarang sa pagka-istorya na kitarang usa. Kita pero usa. So usahay makaingon ta nga laay naman kayo.
Diba? Mingaw man, di ba? Pero hinumduman nato mga igsoon sa bisan unsang sitwasyon, bisan unsang kahimtang, ang saad sa Dios na siya magauban kanato. So padayon kita magmanasigon labi na sa atong pagpagamit sa atong mga kinabuhi, asa man tagibutang nga ministry, padayon ta nga magmanasigon sa pagpungalagad kay wala kita mag-inusara kauban nato ang Dios sa tanang panahon o sitwasyon. So amen mga igsoon, magampo ta. Among Dios nga among amahan nga labing gamhanan, salamat sa kamaturan, salamat sa pagdasig nimo kang host Joshua Lord sa panahon nga wala nang pangulo sa Israel. Salamat Ginoo sa kamaturan o nakuhaan namo og application Lord nga ikaw magauban gayud Lord sa imong katawhan Lord. Salamat nga kung ikaw magauban Lord, wala na kami angay nga kahadlukan, wala na kami angay kagulan kay sa tanang kahimtang, sa tanang sitwasyon, sa tanang panahon, dili man gid ka mobiya Ginoo. Kung ikaw uban ka namo, ug ikaw dapit ka namo, unsa pa may angay namong kabalaktan. Salamat sa mga pagdasig himo ang Ginoo nga makatagbaw kini o makalig-on kini pagbalik sa mga kaigsunan namo Ginoo nga naa sa kaluyahon, naa sa mga pagbalatian, naa sa mga kakulangon sa ilang mga panginahanglan Ginoo. Salamat o Dios, dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen.